Mga igsoon mayong adlaw kanatong tanan. Adlaw na usab nga Martes, pitsa 21 sa bulan sa Marso sa tuig 2023. O karon aniya na kita sa ikaupat nga semana sa Kwaresma. Sa ngalan sa Samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumalat ni San Juan. Kapitulo 5, versikulo 1 ngadto sa 16. Umani inimi ato sa Jesus sa Jerusalem alang sa usa ka kasaulugan sa mga Hudeo. Dito sa Jerusalem dool sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag og Bitsata sa Hebreo. Ini maong linaw may 5 ka pasilunganan. Diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakul, mga paralitiko. Ug dito'y tawo nga nasakit sulod na sa 38 ka tuig. Nakita siya na Jesus nga naghigda dito ug nasayra na Jesus nga siya nagpasakiton sa maong gidugayon. Busa ipangutana niya ang tao, "Gusto ka bang mamaayo?" Ang masakiton mitubag, "Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw, kun ang tubig nakatunaw na. Ug samtang nalibasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga nakauna kanako didto." Si Jesus mingon kaniya, "Tindog, dadaay mong gihigdaan og lakaw." Ug diha-diha naayo siya, ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Busa giingnan sa mga Hudeo ang tawo nga naayo. Adlawng igpapahulay karon, ug supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, "Giingnan ako sa tawo nga nag-ayo kanako, dadaay mong gihigdaan ug lakaw." Sila nangutana kaniya, "Kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw?" Apan ang tawo nga naayo wala na kaila kung kinsa siya, kay may pahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tao nga diha niadtong dapita. Human kini nahitabo, itagbuan ni Jesus ang tao dito sa templo, ug moingon si Jesus kaniya, "Tan-awa, naayo ka na, ay napagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo." Unya milakaw ang tao ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudeo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudeo sa paglutos kang Jesus, kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.